and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Okay, magpamot ko ha. Pagdali, isun kayo akong sitwasyon din eh. Kaya kung usa ka di, ba't yun lang nako ni kao ba niya? Usa! Di pa nagsabot naman tayo nga kwarta ng gusto ninyo. Kuya, kinag-usapan ako una-una. Hain ang yawis kanado. Aron makuha na mo ang grapon nga dunay lana. Wa mo'y makuha gikan ka nako. Wa! Wa di ay... Kung may pagagahi ka, usa lang katawag nako sa kong kauban nga tuwas yung kundo. Mamatay ang mga amigo nga si Putoy. Ucapan, gusto kang mamatay ang mga amigo nga si Putoy? Oh, ayaw. Ayaw Wes! sila ti. Sultihi ko, hain ang yawis kanado. Wa ko yaw. Unsa? Unsay wa yawi? Number code ra aron maabli ang mga kanado. Usa? Bugo ang isyu to eh. Sige, sultihin ko. Unsay number skandado. Pagdali! Oh, pero isada ko nga dili yung patyo ng akong amigo. Di lagi. Pagdali na. Kaya tinggal nagpapaligro ang kinabuhi sa akong kauban. Pati yung tagil mong tanan. Oh, Okay. Buwaga. Sige, niya, nandista na ako. Number ko di ayan, mablian ako kanado. Wala na yaw-yawi. Oh, anong tuto ka na ko ba? Wa man. Tuwag na kayo akong kamot. Sa pigil na mo tawa. Hoy, Makapot ko na. ay langas ha. Kaya blihan ko agad na do. Oo, di lagi. Gusto ka, tabangan ti ka. Ayaw na. Ito mo tapang. Diya ka lang. Basta ayaw yung pabumbuang ha. Kay buslot kinaglawas maning hunting knife na ko. Di, sige na, abli na. Lagi. Dali ka pa. Ay kung mandali ha. Di balkat ako na. Nagulitan na ako. Yara ang number. Wa pa? Ang dugaya ni mo eh. Kanahan ka. Ay pagbuot. Bisiti mo. Sa ganito. Wala na. Nakuktan ko ng picture yan kapot ha. Kininangay naman ba? Yay ka! Wa siyang kalihok ni Kaging! Hala! Dugo! Nasama na niyan ko! Magdali ko! Ang number ko nga kadado! Kinahanglan nga! Makuha na ko ang grapon! Magdali ko! Si Daddy. Siya tong sakay sa sakyanan. Asam ka to siya paingon? Sendo. Asa naman taon ka? Nganong di man makontak ang imong cellphone? Ngano man, Sendo? Kinuo ko. Ayaw intaw ni tugot nga dunay dautang na itabog kang Sendo. Ayaw intaw, Diyos ko. Tingalik si Sando na ni. Hello, Sando? Hello, BFF. Steph? Ikaw? BFF, tabagi ko. Nagila ka? Hayop siya. Hayop siya. Unsay? BFF, please, magkita ta. Hari ako sa bahay. BFF, tabagi ko. Naunsa di ka? Basta hari ako sa bahay. Mahadlok na ko magawas, BFF. Mahadlok ko sa imong amahan. Unsa? Animal. Nga lang di ba mo tubag ito, hana? Kabusit ba yun? Animal. Nili ko yung tingaling animal ay. Hindi na magkontak na. Hello? Busing? natawag na yan, boss. Si Sinto. Oh, hayop ka, Sinto. Hayop ka. Okay, boss. Ngayon, kailangan mo ang 10 million pesos. Salamat ta, boss. Kanindo ta na, boss. Ay, tag 2 million mini-isyot. Oo, boss. Ito na. Kipakuha na ko ang grapon nga dunay lana. Pero ang animal, boss, di naman magkontak noon. Oh, Boss. Di na yun. Okay, boss. magkarikawas lang ko din, Sinto. Pagkita mo, bayaran mo bahal ng ibakipuhat ka na ko.
Wala kong wala pang naigsoong kang kasiyagan ko ikaw sinto. Hayop kang papatay ko ikaw. BFF, salamat nga niya ako. PFF naman ka. Naunsa ka? Unsa may tungod kang daddy? Nganong madlok mo ka ni Daddy Jimmy, ha? BFF. Ayaw yung kong pasuka. Kay patiyong tayo ka. Naunsa man taon ka, PFF? Uy, nga naman ka. Wa, BFF. Okay ra ko. Ha? Doon na ko'y problema. Dili, sulti ko. Ug nga nung mahadlok ka ni Daddy Jimmy. Nga naman, ha? Kuan, BFF. Unsa? Usa magud ko sa nakaingon nga nung magkadayon mo ni Sendo. Maong nahadlok ko. Kinasuko man siya na ako. Unsa? Mao na BFF. Nasuko si daddy ni mo Jimmy na ako. Maong nahadlok ko. Ay, nagkahadlok, uy. Okay naman si Daddy. Nadawat naman niya nga magpakasal mi ni Sando. Unsa? Mauna, nadawat na niya ang tanan BFF. Maungwa na kay angay kahadlukan pa. O wa naman tumasuko ni mo. Sigurado ka? Oo. Kadiyot ha, tawagan ako si Daddy. No, ayaw na. Ayaw na lang. Okay naman ka. Ayaw na lang siya tawagi. Si Sando ha, hindi ay. Maulagi na akong gikabalakan BFF. Uy, gabiin na lang pero wa pagid siya na ako makontak. Unsa? Wanam kong balita sa lalaki. May nagdaan ako din eh. Kasakit yun sa akong kalawasan. Ilabi na nga akong may pagkaigo. Itong gibato ko. Huwag yung ko makabantay. Si Moana. Sigurado yun nga. Nga nabalakan na to siya ka na ako. Niyan siya. Di balik na. Inayalan ko. Sakit sa... Lakaw! Sakit sa untiin. Hayop ka! Hayop ka! Yapak ka! Animal, namatay akong kauban tungkol sa imong amigo, animal ka! Unsa? Huwag ito pag-irinyak, ang garapon! To, di pa ibutoy. Tuwa niya, animal. Bayaran niya ang mahal kining gibuhat sa kauban. Namatay ko kauban. Namatay! Sige, tawag. Tawag ang imong kauban. Aron di ka mapatay! Yes! Nianar kong garapo ni Bay Simeon. Malas lang mo. Ako na ang makapalagian, hini. Ako na. Ako na matata. Mao na di, ha? Ako na di. Hangol na ko kay ko, ha? Dako ni Badato ani, hangol na ko, hangol! Magpaliyo ko din kanang layo ng yung kayo si mo. Kinahanglan di ko nila masundan. Di ko nila masundan sa kasa! Hangol na ka, butoy! Hangol na ka! Bahala na mo, Simeon. Bahala na mo, Sindo. Ang importante nga ni anan ako, ang garapon. Ang garapon din, ang kamot ni Tatay Kadyo. Ang milagrosong lana. Madato na ko. Madunahan ako. Hangol na ko! Unsa kining lugar ah? Dali! Doon na siya kauban. Ikaw di ay. Sige, pagpatay mong duha. Mao nang imong ison.
isugo na mo ang ni-traidor ni mo! Unsay, Hayop ka, Sindo. panay, panay Simeon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!